Hello everyone, good morning. So dili na ko kanang matagsa-tagsa o kung ano dayon kanang tubag ba sa inyong mga kuan. So mao ni ako ang tubag sa inyo ha. Daghan kay gapangutana nga naman. Nganong imuhang trabaho dia is layo ra kay dili related sa ato ang profession. Okay, inaani ni siya. Dili inaana kadali pag naa gali mo sa lain nasod, dili inaana kadali nga kung unsay imong profession diha sa ato ang nasod, mo na ang ato ang mahimong career pag abot sa lain nasod. Okay, inaani na siya, dili inaana kasayon. Dili inaana kasayon sa kung ano nga kanang maestra ta diha or unsa man ato ang engineer ta diha nya pag abot diri gawas kung diha pa lang daan ang apply na ka pag abot nimo rin na ka employer ka na kay pag abot diri magtudlo jud ka mag-engineer jud ka pero kung nianhi ka diri nga mo pay pagpangita nimo og trabaho diri no dili inaana basta once nga naa ka diri sa laing nasod grab kung unsa man ang naay opportunity nga moabot sa imong i-grab gyud dayon dili lalim ang kinabuhi diri work inaana ka importante trabaho ang importante masking unsang trabaho ayaw pagpili-pili jud i-grab jud diretso kay dili sayon ang kinabuhi pag abot nimo sa laing nasod. Okay, ayaw pagpa princess gawas lang kung kung kanang ayahay ang imuhang kinabuhi nga daghan og kayamanan ang imuhang kuan siguro kaning naanhayan dire kana pwede kay ka magigdahigda pero ultimo ra pod kana kayod jud ako mo kayod jud ko kay kinahanglan jud ko og kwarta so dili na ko kinahanglan mangita mamili og trabaho kay nganuman parihara ng kwarta maskin unsa pa nga trabaho diha parihara ang kwarta. Inana ra ang ato ang technique kay kung magparty-arty ta, kung ato alang beauty ang ato ang ikuan kay i-preserve na to ni atong beauty kay madaot kung mo trabaho ta ginana. Wala kang mararating sa mundo.